are listening to DYLR Lungsuranon Radio Philippines, your station of choice. The station with the best music. Best music. I love the music. Best music. Good morning mga kalungsuranon. Ang atong oras karon alas 10 na ang takna sa kabuntagon. Aduna kabay gitipigang mga huna-huna o kaha suwestyon sa mga isyong lungsod nun. Kini ang atong tulumanon. Panginlabot. Ang tao, bisan unsa kakabus o kauyamon. Adunay damgo nga magpuyo sa usa ka malinawon o progresibong katilingban. Apan unsaon man nato kini pagkaabot. Atong nabalang paabuton nga itunol kini sa atong mga pinili. Wa ka kita'y papel nga gidanin dakong drama sa pakigbisog alang sa atong tingusbawan. Higala, ikaw, ako, kitang tanan adunay dakong kaakuhan nga musalmot og manginlabot, busa tingog ug ipadayag ang imong opinyon sa nagbagang mga isyong gilantungian. Tungod niini, namugna kini ngatong tulumanon panginlabot. Pamasin nga mahimo kining imbudo o kaha sandayong nga atong kapadagay-dayan sa atong panahon mo guna-una aron ang iyang hinay apan kanunay nga tinuo hibatian ug makaabot sa mga hingtungdan. Higala, panginlabot. Higala, kumusta og mayong buntag? Adlawng Huwebes, Pebrero 29. Katapos ang adlaw karon sa buwan sa Pebrero. Unyag musugot tag sa dili ugma Marso 1 na. Hinaot nga ang tanan nga mga dunay mga kalihukan karong adlaw, dili malimot kantong dunay mga meeting, dunay gisaaran nga pagkikitaan ug uban pa nga mga kalihukan, ayaw mo kalimot. Nagpahinumdom ang panginlabot nga adlaw karong Huwebes, katapos ang adlaw sa buwan sa Pebrero. Pebrero 29, katapos ang adlaw ining buwan sa Pebrero, balikon ko. Og ugma Marso 1 na gyud. Og kumusta sa atong mga binatintig paminaw nga nagsunod nining atong tulumanon, no? Kaninyong tanan, salamat kayo nga ni agyoy pipila nga matag karon og unya mag-text nato, nagpasabot nga nagsunod sila nining atong program. Salamat kayo. Kay kami sa diri maniguro gyud bisag usahay gani angayan lang sa bintaw ninyong sabton nga kining nagigatubang ninyo karon nagdumala nining tulumanon pangilabot. May edad na gyud nya usahay lagi tungod tingali sa di na kaayo, wa na kaayo ang kanhing kakusog sa lawas. Dunay panahon nga magluya, unya admunang duna say panahon nga ma-absent gid mi nining among program. Pero kining pagka-absent dili na mo tinuyuan, sugo ni sa lawas. Mao nga hinaot nga sabtan og kun na manggali mo'y mga hangyo diha nga ipabati. Dunay mga pahibaw, panangpit, ipadangat lang na dinhi nining atong tulumanon sa pangilabot kay among ipasalig nga amo ginong atimanon dinhi. Amo nang atimanon ni Hitler kay maoy tinguha nining atong istasyon ang Lungsuranon Radio nga makahatag big serbisyo sa mga kaigsuonan ta, labi na gyud kadtong mga kaigsuonan ta nga tuwa sa kabaranggayan. Okay, balikon ko good morning sa tanan natong mga kaigsuonan dinhi sa Dakbayan sa Ormoc, sa Cuarto Distrito, sa unom ka munisipyo sa Cuarto Distrito, ang Albuera, Kadanga, Matag ug Palompon, Isabel ug Merida. Ingon man ang mga munisipyo ug syudad sa tibuok Rehiyon 8. Ato na lang yung hudton sa Luzon, Visayas ug Mindanao sa tibuok Pilipinas. Hinaot nga karong adlaw
katong tanan mga kaigsuonan ta nga giduaw sa huwaw. Hinaot unta nga doon na namoy inyong mga kalihukan nga kung ang kagabhanan diha ang inyong mga local government pinaagisan sa pag-assister sa atong gobyerno nasyonal ana kamo na natabangan na mo labi na gyud kadtong laging gilunopan nagatubang sa huwaw mao man gani nga mangingon ta pastilan nagkalain-lain ang problema nga giatubang nining atong nasod huwaw luno unya naa pagbuto sa bulkan unya doon na pay mga kaigsuunan pagyud intaw nato nga nasunugan pastilan ang Manila murag nag-abot-abot murag sunod-sunod ang sunog sa nagkalain-laing mga munisipyo nagkalain-laing munisipyo sa Manila nagkalain-laing syudad sa Manila mao nga hinaot unta nga ato ning tabangan pag-ampo na unsa na ba ni mura muna giingon nga gidabudo buhuan man tas problema nga giatubang luno puwaw unya sunog ug uban pa plus ni ining kamahal paron sa nag-anab nagkamahal nga mga panalitong apil ang bugas tungod lagi kay kagahapon naghisgota nga marisip apil magali di ay sibo sa balita nga atong nadawat karon nga murag apil nga patubagon ang administrator sa NFA nga may kanabutan lagi kuno niadtong scam pagbaligya sa bugas tinutuliladang mga bugas nga unya sa barato nga presyo ngadto sa mga negosyante. O unya kini mga negosyante natural man yun. Mo na pag-ingnon nga makikompetensya ni adtong mga bugas nga produkto nato lokal kay kadaghanan ining gipalit gikan gawas na ini naa sa gipalit sa NFA nga mga local produce pero kadaghanan ini imported mo manggali nga sibo sa nakuha nako nga nasigpatan nga tinagsip sa balita karong adlaw murag ang NFA administrator murag apil kuno sa murag gi-apil na nahalambigit niya ng NFA scam. Kada laging pagbaligya niya ng bugas ngadto sa mga negosyante sa barato nga presyo, ubos pa sa palit nato. Sa ato pa, ang NFA nagpaalkansi. Dili ngadto sa katawhan nga mga pobre nga mauntay angayang tabangan. Nagpaalkansi ngadto nagbaligya ngadto sa mga negosyante. Ugo niya, kinsabay na alkansi ang nasod, na alkansi ang tao ng mga pobre, ang nakaganansya, ang nagpalusot. Kay nasayod man ta, nga dunay kasabutan, buila ka porsyento ang kasabutan, mahitungod niya ng pagpalusot sa bugas sa NFA, no? Gibaligya ngadto sa mga negosyante. So, pastilan, manghina-uta nga matagaan ginig sampol, mapailan ng kaso, o unya mapusasan, masubod sa presyohan. Aron managam ng mga tawhana, naana sa pwesto, maayaw nagsweldo, pero wa pagyud matagbaw. Punon yung maayaw nila ang ilang bulsa. O unya ang magtakingking in taon ang mga pobreng lungsuranon. Okay, balikon ko, good morning, mga mangumusta sa day ko sa pipila nato kanunay nagsunod din ng atong tulumanon. Akong nabatian nagpaminaw di ay nato si Mr. Edwin Codilla. Good morning doon, no? O niya, mangumusta sab ko. Ako isang pangumustaon ang atong kanhi mayor sa Ormoc, si Biboy Codilla ug ang iyang misis, si Jingjing ug si Jik ug si Junjun. Kumusta mo? Hinaot nga naasan mo sa maayong panlabas pagkakaroon. Mangumusta sabday ko sa mga kahigalaan nato nga kanunay siyang nagpaminaw nining atong tulumanon. Abot wa naman. Kumusta sab ka si Mr. Kuan ang nagsunod sab kadato nga
ah, nagambot og hain na ning dapita siya sa Luzon man siya og sa naa ba sa Mindanao si Paing Kapuno. Mangumusta ko eng, kumusta ka ug ang imong tibuok pamilya. Niya mangumusta sab ko sa pipila nato ka mga kaigsuonan nga tuas gawas nga hinaot unta nga mga maayo sila upang lawas pagkakaron. Okay, di na lang ta magtaas kaayo sa atong pangumusta ato na niyang punan kining atong pangumusta sa karong taon-taon kay atong sugdan dayon paghisgot kining pipila ka mga tinagsip sa balita nga ano atong nadawat karong buntaga, atong hisigpatan ug atong napunitan. Okay. Una natong hisgutan pagkakaron mao kining giingon ni Presidente Bongbong Marcos nga ang iya lagi tingali, mao na ginitingali ang iyang baruganan nga idog pananglitan manggali mahinayon magkasabot kining Kongreso ug Senado sa tsatsa. Ang gusto sa ni Presidente Bongbong Marcos nga himuon ang plebisito giingon nga kay kun dungan kini sa eleksyon sa Mayo 2025. Kay matud pa ni Presidente Bongbong Marcos, mas gastos kuno kaayo mas magastos og himuon ang plebisito sa dili pa ang halalan, sa dili pa ang eleksyon sa 2025. Sa ato pa pabor yun ang presidente nga dunay ang inunta idungan ang plebisito ug doon na manggali plebisito nga himuon atol sa eleksyon sa 2025 dungan kay bisan ang kumilik kadiyot kayo ani kay mura sag ni karat na sang tutulan kay bisan ang kumilik pabor yun sila na ini kay matud pa hilabihan kadako sa magasto sa paghimog piniliay og dunay eleksyon dako kayo gasto ang dako og kantidad ang inunta mapagawas sa panudlanan sa nasod labi na gyud og dili magkadungan ang plebisito ug ang eleksyon malain ang plebisito lain ang eleksyon lain sa og minunta grabe kuno ang gasto mas dako ang magasto gikan sa atong panudlanan sa kagamanan. Mao nga matod pa ni PBM, matod pa ni Presidente Bongbong Marcos, magasto kung ang himuon ang plebisito sa dili idungan sa eleksyon sa Mayo 2025. Ug unya sunod nga atong nakuha nga impormasyon sa tinagsip sa balita karong adlaw kagahapon naghisgot ta nga ang barko nga igugubat sa China ug ang ilang Navy ang ilang unsa kadto kadiyot tago kaayo ang gibalita nato kagahapon nga matud pa nga ang naa sa West Philippine Sea ang barko nga igugubat sa China. O gani doon na pagkatoy uban nga mga fighter jets kuno. O gani karong buntag sibo sa report matud pa mao ni ang presensya sa warship sa China sa West Philippine Sea murag nakapababahala matud pa murag unsa ba nay maayong binisaya sa nababahala nabalaka mo'y nakapabalaka ni Presidente Bongbong Marcos kining presensya sa barkong igugubat sa China nga naa sa West Philippine Sea. Nabahala niini nabalaka si Presidente Bongbong Marcos. Manghinaot lang ta. Kastilan, ikaw nga naminaw kanako karon dinhi atong tulumanon. Maayo tingali nga tabangan natong ampo. Tabangan nato og hangyo ang atong mga pinili sa lungsod nga muhimog mga lakang nga unta inunta magkasabot ba ning duha ka nasod
Kay unsa magoy makuha simbako og magkagubot, magubat o maghisgot ta gubat. Tanawa lang nga hitabo sa Russia ug Ukraine karon. Ang nahitabo sa Israel ug Gaza. Kinsa man tawi makaluloy ang mga sibilyan, mga kabataan, mga babae in town ang gireport nga nangamatay. Pastilan ug simbako mahitabo na tabukon og pila ka libo ka lawon. Dili unta na mahitabo na dinhi sa atong nasod ug unya hinaot nga inunta hinahinay sad nga makadatom sa kasing-kasing sa presidente sa China nga ay inunta ba lang ug unsa man gali ilang tinguha diha sa West Philippine Sea magsultihanay lang gud ug unya og kanang giapas nga bahandi kanang lana ug uban pa nga mga minerals nga naa ilawom sa kadagatan sa West Philippine Sea. Mo gusto nga nung dili man nato subutan. Nga naman og kanang joint venture magkasabot nga ang duha ka nasod boy modevelop ni ana. Ang sabutan nila og unsa ang porsyento. Ma-50 di sa tingali ba 50-50 kay ato man na. Bisan ka ng 60-40 tingali maayon na. No? Ambot ikaw nga nakapamidaw kanako karon kanamo din hinining atong tulumanon. Unsa bay inyong una-una. Okay, panghinaot lang ta nga kining gikabalak-an sa presidente di matagaan gyud og sulbad kining iyang gikabalak-an kining murag nag-standby kanang presensya sa warship kanang barkong igugubat sa China nga naa sa West Philippine Sea. Okay. Sunod nga atong hisgutan karon sa anining tinagsip sa mga balita mao kining giingon diri ha. Nindot ning balita og maimplementar man gyud ni. Nga ang limit kuno sa discount sa mga senior citizen o person with disability gitaas gi-increase ngadtong 500. Sa ato pa kining discount sa ato tingaling pamaliton sa tambal bakag unsa kini. Mas maayo tingaling nga klaruho ni pagayo kay murag giingon nga ang limit sa discount sa senior citizen o person with disability murag gi-increase o gipatas-an ngadtong 500. Pagkaninduta kay daghan in town sa mga person with disability, mga senior citizen nga way laing gisaligan gawas sa ilang pensyon. Mas maayo gani ang dunay gisaligan sa pensyon kana wa gisaligan. Sila ra gid in town pastilan ka makaluluoy. Mao nga malipay ta atong pahalipayan ang atong administrasyon karon niining ilang lakang nga i-increase ang limit sa discount sa senior citizen ngadto gipatas ang ngadto 500. Okay, gibalita sa Cebu sa nakuha natong impormasyon pagkakaron nga si Presidente Bongbong Marcos miabot na sa Canberra, Australia sa iyang duha ka adlaw nga state visit pagtambong og summit dito. Manghinaot nga inig pauli niya iyang dadon ang mga maayong balita nga sa mga kaayuhan unya nga iyang nakuha labi na gyud sa natad sa negosyo. Kay mao man kunay importante nga makadunay negosyo nga inyong mga bot dinhi. Dunay mga negosyante nga muso dinhi nga moabli og mga negosyo kay lagi kining tanan ug do na may negosyo moabot dinhi ang makapahimos niini ang ato mga kaigsuonang Pilipino nga wa intay mga trabaho. O gani, og madaghan na unya ning mga negosyo din sa Pilipinas, wa na'y rason nga mungadto patag uban nga mga nasod. Pero lagi, ambot, kay kana laging giingon nga kausaban nga kinahanglan yun usa kuno nga dunay tsatsa. Dunay tsatsa nga himuon. Dunay kausaban sa pipila ka probisyon sa atong batakag balaod aron kuno maabli ang inyong manganhi ang mga negosyante. Pero naghisgot na ta
pipila na kaadlaw ang milabay. Nga daghan na ang mga kahigayunan sa mga negosyo nga 100% gihatag tangad to na kanila. O gani si retired Justice Antonio Carpio mi presentar man sab sa iyang pipila ka obserbasyon nga medyo di na kaayo gali maayong dalion ang tsatsa. Ang problema kuno hinuon nga maayong dalion pagpangitag sulbad nining atong problema kay daghan naman sa mga kausaban nga atong nahimo nga ang gihatag sa mga langyaw nga giandam para sa mga langyaw nga gusto mo so dinhi sa Pilipinas. O kunya sa pagkakaron wa man pa man kaayo daghan nga bibisita nato. Mura magwa pay daghang nag-interes. Kay lagi sibo sa gihisgutan sa pipila ka obserbasyon usahay magod bisan pa kunog dunay kausaban sa inunta economic provision sa atong batakang balaod pero kung way kausaban kuno sa tratamento ngadto labi na gyud kay ani ay atong hisgutan karong taon-taon nga pamaha nga napumitan nato din hinining atong paghisgot-hisgot matod pa ni retired justice unsengan ining Renato Puno may mga tambag nga ato sa ning hisgutan diri o gunya ato sang hisgutan din kining pipila ka mga opinyon kun huna-huna sa mga kongresista ka matod pa rin ato na lagi ning diretsoon ato usang ipadapin tong katapusan ng tinagsip sa balita nga ako untang hisgutan pagkakaron atong diretsoon kining kay dunay grupo sa mga kongresista nga wa magtago sa ilang tinguha nga dalion ang tsatsa pinaagi sa gitawag og RBH kanabang kanang unsay kanang inyang sama sa gipagawas sa nga pamahayag sa kung gihimo sa Senado kay do naman sa sila gitawag og kanang gihimo nga gihimo na sa Senado nga kaning gipagawas nila nga nag-ingon lagi ina ba ni kadiyot sayo kay murag na wa magko di ay nga kini bang nahitabo karon sa atong nasod nga duha ka gipasaka nga unsengan ining RBH 7 sa Kongreso. Unsa ba ning RBH ang kaning gitawag og unsa ba gitoy hingpit nga kahulugan ning RBH ang ina ba to ha na unsa ba kung nawa mako di ara ay di ara kadiyot kayo kay ato ning lion yun kay maayo ning mapasabot nato pag-ayo sa atong mga kaigsunan unsay mga kahulugan nga niining pipila ka mga pareha niya ng RBH no kay mura ko og nikalit lang kawa sa akong huna-huna ang sa Aragon mao kini ang kalihukan entry unta sa duha ka balay balauranan ang Senado o Kongreso ang Kongreso ug unya niining gipasaka una nga mipasaka sa RBH 6 mao ang sa RBH 6 mao ang Senado ug unya mipasaka sab sa ila nga RBH 7 ang Kongreso mao magali nga nakaingon ta nga dunay mga kahadlok sa pipila ka mga observer nga naobserbar nga mga kaigsuonan nato
nga may kahigayunan bagib kaha nga inunta manlusot kining pipila ka mga gihandom nga kalihukan pagkakaron pananglitan bisan sa increase niining kuan unsay nga niining increase nga usa ka gatos sa mga trabahador sa pribado nga mga pribado nga kagamahanan. Makaingon ta nga murag nagkalain-lain manggod ang ilas ang mga dunay mga kay karon lang sibo sa balita nga dunay 77 ka mga kongresista nga nagpasaka sa og ilang kaugalingong kining unsa nga ining wage increase ba nagpasaka sa silang ilang kaugalingong nga lakang pagpasar og balaod nga himuon og 150 ang increase. Nagkagubot manggali ta sa usa ka gatos nga gipasaka sa president sa Senado niya nang ilang resolution on both houses, no? RBH resolution of both houses, no? Nga primero ang giingon lagi nato ang Senado amoy nagpalusot nagpasaka. Unya nilusot gyud ni napasar na sa third and final reading. O niya ambot unsay rason kay unta lagi ang mahitabo niya na og mahinayon man kana ang mahitabo niya na nga ang Senado nakalusot na nilusot naman sa third and final reading ang usa ka gatos. Unya gipaabot man lang nga ang Kongreso unta mupasar sad og puparehas niya na nga lakang nga balaod. Ug unya adto na og do na manggali panagbangi sa provision adto na husaya sa bicameral conference, no? Mo nay ato nakuha nga impormasyon. Pero unsaon man paglusot niining balaura nga nagkalahi man ang una-una sa Kongreso ug sa Senado. Dunay mga grupo sa ako na laging gikaingon nga mga kongresista 77 nga gustong 150 ang i-increase sa mga trabahador sa private nga mga kompanya. Doon na say grupo nga 350. Ginoo. Nagkagubot magali kay mahingon na magali ning ubang mga negosyante nga og ipalusot kinang 100 ang kalagmitan daghan ang mawad-ag trabaho. Ug unya ang uban pa kuno tingalig manira mamalhin sa laing nasod. Munay ato asa ba kaha ni padung unsa ba kahay mahitabo? Hain ba kaha unsa ba kahay kalagmitan ka bang hitabo? Mao nga ako ning gihisgutan kining karon kay buot sab nako nga ipaambit diha ninyo ang opinion gagipagawas ni Joey Concepcion usa sa mga dako nga negosyante o entrepreneur sa iyang kulom sa Go Negosyo Pilipinas nga naa napatik sa Philippine Star. Matod pa niya ang uluhan niya on wage increases on the long game sa taas nga duwa kuno. Kay matod pa lagi niya siya mihatag nga opinion nga katong giingon utay-utayod hinay ginagmayon ang paghatag sa increase dili kuno unta idiretso aron nga dili masakitan og mubagot-bot og musupak ang mga negosyante. Ni ay usa ka bahin sa iyang gisuwat nga buot na kong paambitan sa atong tigpaminaw sa dili pata mo motiwas niya atong gihisgutan kaganina no nga mahitungod sa tsatsa. Kini ang mahitungod usa ka gatos kay ni amagod sa pipila ka mga text nga medyo naghisgot mahitungod niini. Doon unsa bagay kahigayunan. Pila ba kuno ka porsyento ang kahigayunan nga mulusot yun ka ng 100. Matod pa ni Joey Concepcion. Matod pa niya, ato na lang idiretso kining parapo nga naghisgot. Nga I understand kuno
where the senators are coming from. I am sure that their heart are in the right place, and all out of us want better life. Tinuod man na kita sama sa batur pa ni Concepcion, parehas sabta nga gusto sa taog maayong kahimtang sa atong mga igsoon pa Pilipino. But if you look at the past presidencies, ug atong lingion ang mga nangaging mga presidente, ang tanan kunong wage increases were implemented gradually over time, not one at past, not gradually over time. Sa ato pa, ang nangaging presidente, if you look at the past presidencies, all ang tanan nga mga wage increases kuno gi-implementar hinay-hinay gradually. Not one of the past president wa kunoy usa gikan sa nangaging presidente, gikan kang Gloria Macapagal Arroyo, ngadto kang Ninoy Aquino, ngadto kang Duterte, sa ilang termino nga may aprobar og immediate increase nga 100 nga gidiretso og 100. President Gloria Macapagal Arroyo may increase sa wage increase nga total of nga mito si Presidente kuno Gloria Macapagal Arroyo sa iyang termino naka-increase sa sweldo og mudagan og 154 pesos. Pero nahigihimo ni sa siyam ka increases. Sa ato pawa ni idiretso ang 154. Mga siyam usa ka kahugna sa increase. Usa mo total kining 154. Si Presidente Ninoy Aquino adunay total nga 87 pesos nga increase. Pero nahimo sab ni sa unom ka increases. Sa usa ka unom ka hugna. Ug unya matud pa dire kang Aquino unya ang Duterte mi total og 79 unya nahimo ni sa tulo ka increases. Mao nga manghinauta nga kining gipresentar ni Joey Concepcion kay matud pa niya di man siya supak ni ining increase. Pero ang iyalang opinion nga i-spread kuno out kining 100 peso wage increase o unya dili kuno implementar kausa kay ug aton tan-awon kining iyang pabahayag sa nangagi laging presidente no gikan kang Presidente Gloria Macapagal Arroyo nga miabot sa iyang tibuok nga termino paglingkod pagka-presidente ni Gloria Macapagal Arroyo miabot og 150 ang increase nga iyang nahatag sa mga private nga empleyado. Pero miaga sa siyam usa ni ka increases nga gihimo sa ato sa siyam kahugna. Unya sa kang Ninoy Aquino mitutal og 87 pero unom sab kahugna. Si Presidente Duterte, Digong Duterte, nakapa-increase og 79 pesos pero katulo sab himua. Mao man gani nga ato ning gipunit karong buntaga dinhi ning atong tulumanon paghisgot kay buot sab nako nga ay ipaambit sab ning huna-huna ni Joey Concepcion nga kay si Joey Concepcion matud pa niya sa iyang pagka-negosyante nakasabot sa siya sa gibati sa mga senador. Ang interes lagi ang kasing-kasing sa mga senador naluoy. Pero dili sa tingali, maayo sa mga ilasang huna-hunaon, nga ang ilang kaluoy, ilasang inunta, paminahon sa nila ang pagbati sa mga negosyante. Pananglitan, kanang giingon lagi nga, kang Gloria Macapagal, kasiyam, niabot o kapinggatos ang increase, pero kasiyam kahugna. Kang Ninoy, niabot og 79, pero kaunom kahugna. Kang Presidente Duterte, 79, pero tulo kahugna. Kana tiba usa kana kapag batuon, usa kana ka ehemplo nga dili gid ay sayon no. Dili sayon og nagtuo ko nga mas maayo ning himuon nga
nga ehemplo o base sa mga kaigsuuna nato na binagyo nining mga excuse me, mga senador o kongresista. Gani, gibati kung kabalaka nga ambot unsa kahay dangatan ini kay naa naman sa gipabati nga increase ni ining 77 ka mga kongresista nga gusto silang 150. Diya kana sa kunong uban na habilin gusto silang himuog 350. Agoy! Asa man kain taon mamunit. Asa man mangahoy ang mga negosyante ni anak nga kantidara nga ihatag unya sa increase. Okay, ato nabiyaan paabuton tana nga manghinaota nga ang atong mga magbabalaod ang Kongreso ug ang Senado, ang atong mga kongresista ug mga senador mag-abot sa usa ka conference table ug unya ilatid nila diha ang ilang mga opinyon ug una-una ug unya mangita og solusyon sabutan mo come up sila og usa ka kasabutan nga makaayo makatabang sa mga trabahador ug unya dili makadaot sa mga negosyante. Okay. Hala. Karon atong gibiyaan kadtong biyaan ta kanang maong isyu nga lagi kanang gitawag nila kanang gipasaka nila nga pabahayag sa nga gisukit di anang ilang resolution of both houses sa number 6 or 7 og 7. Number 6 ang sa Senado, number 7 ang sa Senado. Sa number 7 ang sa Kongreso. Ni ay usa ka napunitan nato nga pamahayag o opinion mga kalakang nga buot nako sa pasawan sa atong mga kaigsuunang naminaw karon. Mga kongresista wa magtago sa ilang tinguha nga dalion ang tsatsa. Maunay namatikdan nga mga kalihukan sa mga kongresista nga gusto gyud dalion ang tsatsa pinaagi sa anang ilang gipasaka nga resolution of both houses number 7. Unsaon nila pagdali unsay ilang himuon nga mga lakang mo'y atong bantayan. Mo'y ato kay gusto man nilang dalion mao nga kita sang mga Pilipino, kita sang mga ordinaryong lungsuranon ato unsaon man nila pagdali. Mao nay pangutana nga atong ipabati sa pipila ka mga kongresista. Unsaon nila pagdali? Unsa may ilang himuon nga lakang mao kanay atong bantayan. Kay ang mga senador naghisgot pa og bagong paagi rules no for constituting a Senate Assembly aron hisgutan ang proposal sa economic reform. Unya ni ay atong nakuha nga pamahayag o opinion ni retired Chief Justice Renato Pono nga mipahimangno, mi-warning sa mga magbabalaod nga ang pag-inserting kuno depress under unless otherwise provided by law in the Constitution may do more harm than good. Nga sa ato pa do na manggoy tinguha ang pipila nato ka mga magbabalaod. Doon ay pipila ka kongresista, doon na say mga senador nga isa sa kausaban lagi nga mura kunog nga isukip i-insert diha ang pres kanang i-insert kanang giingon nga unless otherwise provided by law sa atong konstitusyon. Ug matod pa ni Chief Justice Renato Pono, kini kuno makadaot imbis maghatag og kaayuhan. Ang paggamit sa pres unless otherwise provided by law is vulnerable to another constitutional challenge. Sa ato pa kung masukip manggali na magbalampuson ang pipila ka mga magbabalaod kung ang ato mga magbabalaod pagsukip sa press kanang ingon unless otherwise provided by law kini kuno vulnerable
may kahigayonan o nga duna sa kunoy laing constitutional challenge. Allowing Congress to use its lawmaking power to amend the Constitution may be questionable, matod ni Justice Pono. Balikon ko ha, ang paggamit sa praise unless otherwise provided by law is vulnerable. Kuno, vulnerable to another constitutional challenge. Allowing Congress to use its lawmaking power to amend the Constitution may be questionable, matod ni Justice Pono. Si Justice Pono, usa sa mga nagpanday, mao'y premier, usa sa nagpanday sa Constitution, sa 1987 Constitution. Misugyot nga mas maayo nga mas maayo kuno sa mga magbabalaod nga ila lang i-repeal ang ilang gituoang prohibitive kun restrictive nga economic provision sa charter. Nga sa laktod, di lang isukip kadtong unless provided by law, kundi matod pa ni Justice Pono nga usa sa mga inunta nagpanday sa konstitusyon sa iyang sugyot nga mas maayo nga maayo sa mga magbabalaod nga ila lang kunong i-repeal ang gituoang prohibitive kon restricted economic provision sa charter. Ang balaod nga ipasar sa Kongreso for this purpose kuno dili aprubahan sa katawhan sa usa ka proper referendum. Matod ni Chief Justice Pono, plebisito kun ni Justice Pono, plebisito kun approval sa katawhan cannot be set aside, cannot be short-circuited, matod pa ni Justice Pono. Ugo niya, matod pa niya. So, again, kini ang pipila ka constitutional problem. What is the way out? Matod pa ni Pono. My respectfully submission is just to do away with the press unless otherwise provided by law. Ang iyang suggestion, matod pa niya, ang iyang sugyot nga di lang kuno do away, dili isukip o dili i-appeal ang press unless otherwise provided by law. Just repeal the 3 restrictive provision. Balikon ko ha, matod ni Justice Pono, i-repeal lang kuno ang 3 ka restrictive provision nga gusto nilang wag tangon. Matod ni Justice Pono. Ang iyang ipasabot ang Article 12, Public Utilities, Articles 14, Basic Education, o ang Article 16, Advertising. Sa ato pa, mao kini ang tulo sab ka mga economic provision nga buot nga usbon sa atong mga magbabalaod. Himuan og kining kausaban. Bunya, dugang ni ana, matod pa ni Pono, you just repeal Article 2, Section 19 of the Constitution, which states, the state shall develop a self-reliant and independent national economy effectively controlled by Filipinos, include that in the repeal he proposed. Sa ato pa, balikon ko no, akong dugang akong usbon pagbasa kining pamahayag ni Justice Pono. You just kini matod pa niya iyang gipabati sa mga magbabalaod. You just repeal Article 2, Section 19 of the Constitution, which states, the state shall develop a self-reliant and independent national economy effectively controlled by Filipinos. Include that in the repeal he proposed. Sa ato palagi kinigawaong yun nila, ang panigkamutan ko niining ato mga magbabalaod, kini bang laging kanabang mga negosyo nga gikontrolar sa mga Pilipino nga buot yun nila nga himuang kausaban aron nga dili magpanagana, dili kuno mahadlok ang mga langyaw nga mosuod sa atong nasod muintra niining mga negosyo. Pero negosyo niining tulo ka negosyo nga nag-apel kanang
public utilities, kining mga sasakyanan, kining basic education ug advertising. Ambot unsa bay huna-huna sa kay kadaghanan ini supakman. Gani usa sa mga nakuha nako nga balita no hain aning nawa naman sa dunay pamahayag ang usa ka educator ato diya sabdang hisgutan din sa atong tulumanon nga sila murag supak sab duna sa sila ilang hipagawas nga opinion mahitungod dining tinguha sa pag-amendar sa probisyon sa kining Article 14 Basic Education nga dili kuno ang ngayang hilabdan ang education ang basic education sa nasod. Ambot lang no kining tanan mag-agad man ni sa unsa may ato nga mga kung maabot unya niining indon talagi nagkalain-lain nga mga huna-una nga gipabati sa pipila nato ka mga kaigsuonan. Labi na gyud kining atong mga magbabalaod. Okay. Karon ari na sabta. Hinaot nga kadtong atong gihisgutan pagkakaron no. Kadtong mga mahitungod sa kanang opinion nga gipabati ni retired Chief Justice Puno makahatag sabda og mga maayong opinion o kasayuran giya nato dinhi nga mga kaigsuonan nga nagpaminaw dining atong tulumanon o kini kitang mga yanong observer kitang mga yanong lungsuranon nga dili lang gyud ta magpakahilom dili lang gyud ta inyon ta ba managana pagpagawa sa atong huna-huna kung doon naman kita'y ikapabati nga mga opinion o guna-una nga makatabang nga mahimo sab nga giya sa atong mga naa na munuan. Kay wa man sa ko magtuo nga ang mga opisyal nato nga pinili munay duna sa monopoliya sa kahibaw. Duna sa mga yanong lungsuranon nga bisan sa atong kagamay, duna sa tay mga maayong huna-una sa mga isyu nga atong giatuwang. Okay. Ato ng biyano, manghinaot lang tang kining gipamahayag ni Justice Renato Puno ug kadtong opinion nga gipagawas ni Joy Concepcion nga atong gihisgutan labi na gyud ang mahitungod sa increase laging 100. Matod pa niya ngano man nga nagmalampuson si GMA, nganong nagmalampuson si anhing Ninoy Pinoy Aquino, nganong nagmalampuson man si ex-president Digong Duterte pag-implementar sa increase nga way kagubot nga magparihas karon nga medyo nagkagubot man ta ug unya ang nagkagubot ang mga magbabalaod para bagyo kay murag wa sila nagkatunyagi ang ilang una-una lahi ang sa Kongreso lahi ang sa Senado. Hinaot nga kadtong gihisgutan nato mahitungod sa giingon ni Joy Concepcion, kung suggestion ni Joy Concepcion, labi na gyud ang gihimo sa mga past president, sa nagaging mga presidente, mahimo kining importante unta kayo nga base kung leksyon sa mga manamunuan pagkakaroon. Okay, katapusan natong hisgutan karong buntaga din hinining atong tulumanon panginlabot. Mao kining mahitungod lagi nining habal-habal kining motorcycle taxi. Kita din sa siyudad sa Ormoc murag musugutag sa dili dugay-dugay na magining habal-habal. Dunay mga area din sa atong dapit sa atong siyudad
dunay mga area nga mugikan dito sa buntag mo pauli nga ito pagkahapon usara gyud ka biyahe. Sa ato pa kung dunay mga problema nga masakit baron og unsa gikinahanglan nga dadaon sa ospital, mahimong dakong problema. Mao nga mas maayo sab tuod kini nga editorial nga atong napunit sa Freeman nga kinahanglan nga kining mga habal-habal nga kuan ba nga unsa nga niining nakita na ro kay bisan dito sa Manila no kanang gitawag nila og motorcycle taxi mao na may kadtong mga magdali kadtong dunay importante kayong lakaw duna na sila gisaaran nga mga ugwa manggali nagbiyahe nga nagbiyahe pa niya ng orasa kadaghanan niini migamit na niining mga motorcycle taxi mao nga ato ning gisgutan karon kay murag maayo ning balita kay litinyo gyud ang atong speaker si House Speaker Martin Romualdez kagahapon mi sulti dito sa House of Representatives nga nga tagaag dako nga pagtagad kining balaunon nga magtabang nga makahatag og sulbad sa mga problema sa mga commuter sa mga commuters sa mga sumasakay sa public transportation sama niining gipropose nga utilize motorcycle taxi. Kita din sa ato para siya nahitabo karon sa Manila kanang giingon nilang i-trike o unsa kana nga sakyanan pa nga nagbiyahe sa Manila nga lagi way lisensya driver dili rehistrado ang maong e-trike electrical nga sakyanan sakyanan nga gipadagan na sa electric. Unya matud pa dire this legislative move is in direct response to President Marcos kuno advocacy to increase transportation option for Filipino people as demonstrated by the support for the legalization of motorcycle taxi and easing the transportation network vehicle service regulation. Romualdez was reported to be saying in report to Philstar.com. Atong matod pa dere, below the development, we have always held the view that motorcycles should be allowed to be used as public transport. Kini ato ning ako ning gihisgutan kay ni amaguta apektado do na may daghan nato nga mga kaigsuonan sa barangay nga nanginabuhi na ginamit ang tricycle nga kana laging habal nga gani daghan sa mga habal driver nga matud pa sa akong higala may swerte ni nga mga habal driver kay kadtong mga maestra nga nagsigig sa sakay nila kada buntag nahimo na gyud nilang asawa. Nakaswerte ko no sa mga maestra ang pipila ka mga habal. Pero ang atong namatigdan ang tinuod dunay mga habal nga dili na rehistrado. Dunay mga habal driver nga wa say lisensya o may lisensya man gani wa na nila iparenew. Mao man gani nga ako ning gihisgutan karong buntaga kay buot nako nga ipaabot nganha sa mga dunay mga dunay mga motorsiklo nga gigamit nga habal nga unta aron nga inunta masugdan makapangayo sab sila nga irehistro sila aron maklaro na gyud nga panginabuhi kay kini pagkakaron mura man kanang habal og atong istoryahan dakpunon pa man na kay una wa man ta makasiguro og rehistrado ba na ang ilang sakyanan ug ang mga nagdrive diya na may mga lisensya ba dili ba mga kulurong bibi mao nga manghinauta nga kining atong paghisgot pagkakaron kay murag sa gihisgutan ni Speaker Martin Romualdez ug niining tinguha sab sa atong presidente nga lagi ang iyang advocacy nga i-increase nga padaghanon kining mga transportation option kini bang mga
magkadaghan kining mga nagkalain-laing mga sakyanan nga kapili-pilian sa mga sumasakay, mao ni maayong lakang nga atong sakyan sab karon. Nga sa ato pa akong gisangpit kadtong mga kaigsuonan ta nga nanginabuhi dunay mga organisasyon o dunay mga nanginabuhi sa habal-habal nga mas maayo tingaling nga magsugod na mog meeting-meeting. O gunya magpurma mog inyong asosasyon, magpurma mog inyong organisasyon. Pero una, mao nga ang inyong mga motor iparehistro sa LTO. Ikang driver sa kinahanglan nga lisensyado. Kay aron nga ining abot sa gayon nga pangusgan na gyud pag-ayo kini nga iparehistro na mo ang mga habal-habal sa nagkalain-laing dapit sa nasod, kita din sa mo dili tabauhi. Sa ato pa may ang inon ta mahimong bahinon og pila ka area kining atong syudad ug unya ang matag area dunay organisasyon sa habal-habal aron nga pag-abot sa higayon nga inon tagyod pangusgan na ni nga i-organisar na mo nga mahimo na mong motorcycle taxi dan manghinaota nga ready na kabudiha marehistrado na ang mga sakyanan ang mga motorcycle ninyo may lisensya na ang mga driver kana mo'y akong pasiunang advice akong pasiunang tambag sa mga kaigsuonan ta nga dunay panginabuhi sa habal-habal kay dali pa ita nga ang atong speaker nga litinyo si Speaker Martin Romualdez ug ang atong presidente medyo nakakita nga ang usa sa mga makatabang kaayo nga sakyanan sa mga problema sa nagkalain-laing area labi na gyud sa mga lagyo nga mga dapit nga mga barangay way lain kundi ang mga motorcycle baoy madali ug unya sayon sab kaayo nga makita nato kay matag karon og unya daaman magdagan-dagan sa nagkalain-laing dapit dinhi sa atong dakbayan sa atong mga munisipyo sa mga syudad. So hinaot unta nga kining among paghisgot karon dinhi ni Hitler dinhi ning atong tulumanon makahatag og interes ninyo ug unya ug unsa manggali inyong gituan nga among matabang no pagtiks na mo dinhi ning atong tulumanon kay probahan namo nga ato mong kaalalayan niya na unyang mga panginahanglan ninyo. Okay, mura magwa na tay panahon ako kang hangyoon Hitler no nga ugma duna gali mga nagunang mga balita nga buot sa nimo ang imo nga sigpatan tagaan ta kag higayon pag-report sa ugma no. Hitler okay dong. Yes, sir. Chuchi. Okay. Og dunay imo diha nga hisugatan, hisigpatan nga mga maayong balita ipadangat sabna kay tagaan ta kag higayon sugod ugma matag karon og unya na dinhi ning atong tulumanon. Ato man kining pangilabot dili mini ako lang ato ning duha pagkakaron kay kita may nagtambayayaw sa pag-atiman ini. Okay, sangahan sa ato station manager si Doreen Winky Pipito o ni Engineer Buyet Pipito. Ako inyong higala Chuchi Pipito manamilit ug manghinaot nga ugma magkita na sabtan ining atong tulumanon ug unya ato na sang sawan ang pipila ka importanteng mga isyu nga angayan natong hisgutan. So, salamat sa inyong pag-uban kanamo karong muntaga. Good morning. Yes, good morning Sir Chuchi o good morning mga kalungsuranon. Magpasalamat na usab kami karon kaninyo sa inyong pagsubaybay ni atong programa. Labi na nga to kang Windel, Pipito, kang Susan Santa Iglesia, kang Armito Paloma, kang Saniboy Bagski Las Cunha, kang Joel Rosal, kang Joaquim Sakay, kang Roby Espina, kang Bebet Iskototo, kang Batang Pasay, kang Sir Bong Pipito, kang Sir GF Pipito, kang Valerie Maglasang,
kang Ernesto Villas, kang Esperanza Palmitos, kang Im Kaputol, kang Jima Puno, kang Ma'am Dorin Pobliti Pipito, kang Brian Baro, kang RJ Labajo, kang Judita Lumalyo, kang Jezebel Cyril Augusto, ug kang Ives Pamador. Daghang salamat kaninyo og mayong buntag mga kalungsuranon. Okay, sige. Salamat kayo. Og hinaot nga si Batala magauban kanunay. Magauban ka na to kanunay. Salamat og maayong buntag.